RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mokaning usa ka babae nga taga Davao City. Ang atong natatampo nagdasingan nga Mia. Gawas? Mia! Uy, bayot, kadugay ko ni mo ni gawas. Ay, ilapa ko'y gibuhat among room, uy. Ano magigutom na ka? Ay, nakatag-an gyud ka bayot. Gutom na kay ko. Ay, ato na tas kantin. Aron, mawala ka gutom mo. Asa man to, uy? Nung sa ka, uy. Gusto ko'y gisigihan mo pangita diha. Kenneth, huwag din ako madakong kwarta, uy. Mauna ni Ron. Kadiyot mabalik sa ako sa mong room. Tuari sa bag akong kwarta. Ay, balik dito, day. Nagaguhagulang gug ka. Paniasam ko kwarta nga akong ipalit og snack. Ay, kagul. Ako rin bahala ni mo. Sagot na ka. Tala, Mia. Mamauli na ta. Uy, na lang ta mamauli na to, uy. Oh, ano man? Taligsik, uy. Wa ko makadag payong. Ay, naku, samantaon ka, uy. Pero may man imong kalimtan ang imong payong. Di ba naman utak ka nga mukalit lag-uwan ron? Lagi, uy. Nanana, magsige naman, magsaot na lang daaning akong payong. Para makapauli na ka. Dinhin na lang ko bayot, uy. Salamat kay paghatod ni mo na ako, ha. Wala sa pa yan, day. Babos. Oh. Si Kenneth tong naghatod ni mo, Mia. Oh, ma. Close gid kaayo mo anak niya, no? Lagi, ma. Ay, anugon kaayo bataa. Hitsuraan unta, bayot lang. Day, ugma ba? Ayaw kalimot ha? Saan sa manday? Hala, uy. Birthday in taon ako ugma, day, uy. Debut na ako. Oh, o di ay isa. Ayaw yung kalimot, day, ha? Kay April ra ba ka sa 18 candles? Bayot, tarong akong make-up, ha? O, siyempre, no. Ayaw baga abayot, ha? Kay muro na niya kong aswang tanawon. Ay, sus, dili pa ka na mo, samot kagkagwapa. Ay kong labda bayot. Napugos na ba kong dress-dress ini? Kay dibo sa tong amiga. Noon sa ka, uy. Iwan ko kung gitutukan. Gwapa malay kayot. Kung mga arti lang ka. Ha? What if straight ko ba? Ansi buti mo ipasabot? Kung tinuod bagyod nga lalaki ko, di ko bayot. Kunya, makagusto ka kanako. Dili gyud bayot. BFF ra gyud tanong. Di gyud mahitabo nga makagusto ko nimo bayot. Mia.
ang sakit mo namang magsalita. Sinaktan mo ang puso Ay, ko. sus! Ay, nagdrama-drama diha bayot. Sige nung uy, sakto na ni uy. Maliit niya this program. Asa man talingkod ini ron? Diri ka lingkod yut. Ay, kubyai ha. Ulagi. Ay kabalakan. Yara ko si munduon. Hala, uy. 9 p.m. naman di ay. Hindi na ko makasakay motor ini. Ay kabalaka ba yut? Ihato na ka dito sa inyo. Ang kasagapong kanako. Kaswerte gid ako sa akong BFF, uy. Kinit, dere siya sa. Ay, muha na ko ron. Huy, ay palabig inom ha. Mubiyahe para bata. Ulagi. Ay, di nilang ka ha. Istorya-istoryahe lang ka ng imong mga friends. Balik ko na kanako, karong tagtao, okay? Oh, kung saan naman ka niya bayot? Okay lang kayot. Ubog ka? Di kayo. Sila dali na, mauli na tao Huwag ganit ko nagpalabig inom. Ikaw mahinun nagpalabig o ginom diya Okay, tanaw Nangit sa nila, uy. Mauli na ta. Asa yung motor? Di parking. Tuwas unahan, Uy, hindi uwan man noon. Yut na kay payong. Wala, kadiyot. Giupo mo ko na may mong jacket. Oh, ipanong ni. Unya, mamasilon na sunahan, unya na tamo pauli kon walay uwan, okay? Wala nag-iuwan yun. Mauli na to na. Kadiyot sa Mia. Saman. Ito nga kung giingon ni mo ba? Sa gani. Ito nga kung giingon ni mo good. Nga kung straight pa ko, imo ba kung sugton? Ay, sige, yaga-yaga ba? Tumaka sa gukugod. Ayaw ron. Kay parehas tang nakainom. Gara-arata. Ano na, mauli na ta. Gabiin na. Ano yung may kimayti si Kenneth? Oh. Mapay man yung kimayti. Dili lagi maklaro ang tagway sa babae kay Blurred. Unsamin ko? Ganun mo naman kung nalain nga nagmayday og babae si Kenneth. Hi, Bayot. Kumusta? Sana all. Nagmayday og babae. Uy, no si Camilla? Straight na gid ka? Kay nagmayday naman ka babae. Straight na lagi ko. Kinsa mo ko nitong bayhan ng imong gimayday? Uy, i-check ka imong photos. Dili ba na iparihas akong Gimay Day? Ako din imong gimayday? Og imo lang giblurred? Yes, Mia. Nagpitik sa kog ako, Ug akong Gimay Day. O, ansay buti pa sa buti mong gibuhat, Kenneth. Ang tinuod, Mia. Dugay na kong straight. Nalalaki na imong tingog. Dugay na ko na himong tinuod ka lalaki.
Pero nagbabayit-bayit lang gihapon ko. Aron makaduog ko nimo. Ug ako kang mabantayan. Kenneth, Akong usbon ang pagpangutana ha. What if kun... ayaw na ng what if. Gayon ako gusto pa makaduog ani mong what if. Kaya ang tinuod. Dugay na si ko nakagusto ni mo, Kenneth. Ikaw na ganang akong gipaapot. Tinuod? O, lagi. Oo, niya, kita na. Oh, I love you, Mia. I love you too, Kenneth. Ko malaman ang nadarama sa tuwing ika'y aking nakikita. May kung ano sa damdamin at abot-abot ang kaba. Sa araw-araw ay nagtataka ang puso kong Wa ko magdahom na sa among kasuod ni Kenneth. Magkauya ba ni Amy? Sa pagkakaroon, 2 years na ni Kenneth. Healthy o full love paghihapon ng among relasyon. Sa mga naminaw karon nga nagpangita pa silang true love, maura gini ako ikasulti ninyo. Just wait the right time and right person. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.